na ay nag-ingon kung unsa daw ni ang gibutang nako dani sa kilid. Sultihan tamo sa tinuod mauni siya ang silver button. Makuha ni ninyo siya kung naanamoy 100,000 subscribers. Pero guys, grabe na kaayo kalisod kuhaon ang 100,000 subscribers sa YouTube. Dili awat dadtong ni aging pandemic nga ang mga tao nakatutok ra online sa social media. Kani nga silver button abi na nakog dili na nako ni makuha kay dadtong ni agi nadaot ang akong account. May gani kay na okay ra siya. Grabe kaayo ang akong sakripisyo sa akong YouTube channel. Maunang nagpasalamat jud ko nga nahimong okay ra ang akong account. Mauni ang resulta, nakuha na dayon nako ang 100,000 subscribers. Grabe kaayo ang akong mga pag-antos. Abi na kog dili na jud nako ni makuha, pero thanks God kay ako jud siyang na kuha. Ag iyon kang aglakaw, lakaw dayon. Kanang lakaw dayon ba nga di na ag paranghid pa, di kay aglakaw unya pagkahuman agbalik. Gusto nako kanang di na agbalik. Para kalimtanay na dayon. Hatagan nga kwarta para iinuma ra gyapon. Sayang ang kwarta. Lisod kay pagitaw ang kwarta unya iinuma ra gyapon nimo. May pagwala. Undanga ka na mong bisyo. Ay sus, ay gi ko pagkuan na kay nagtuo siguro kag di ko mabuhi og way laki. Jesus. Ay ko pagkuan na. Hilasan ko nimo. Maglakaw, di na magbalik. Kay para agka kuan hapsay atong una-una. Usara ang una-una ba? Kau di ka maglakaw din ni ako aglakaw. Unsa man? Ako aglakaw. Lasa ni mo buanga ka. Kani mang style di na jud nagkausab. Ing ana na jud ka hantod-santod. Wa tay mahimo nimo. Namilas kagig maayo. Nagsalig kalat maayo. Angayan ka. Unsa man? May pag ikaw ang maglayas din Kapag kuan na motor, ipasumangil din mong motor, kay pagkatulit sa motor, maskin asa dayon lakaw, ay kupag kuan na, may man o gigamit nimo ng motor sa pangwarta nimo, gigamit raman nimo sa sige lakaw, pagka disgrasya na, wa na. Problema na sad, ay kupag kuan na, abusar ka na kaayo, hayahay kay mong kahimtang, at kaguba ang motor, kay sige sa laag, sige sa lakaw, pagkaguba dana at pamirisyo, may man og gigamit nimo ng motor sa pangwarta nimo. Gamit ka man nimo sa sige laag. Hilasan ko nimo. Ay ko pag kuan na. Paayo ang motor kay para tughan na dayon sa lakaw. Abusado ka. Tanan, abusado. Karon kay nadaot ang motor, imo na din sad na ipaayo, pangayo na sa kagpaayo dinhi. Unya, pagkaayo dana, tuwa na sa dayon sa tagay. Kung asa ang tagay, tuwa. Sakay mga barkada. Oh, nagamit ba ng motor sa pangwarta nimo? Wala. Aghilasan raw ko nimo. Mas maay pag di na ipaayo, kay para magpuyo ka. Mura man gyapon ipaayo. Di man naggagamit sa pangwarta. Puro raman sa laag. Ay ko pag hilas-hilasi. Karon pangita kag bikil. Ay ko pag buanga kay di ko buang. Bitaw. Hilasan uri ko nimo. Kung di ka naganahan, hawa din kay para agkalinaw ang akong hunahuna. Buang bitaw, nagtuo siguro kag di ko mabuhi og way laki. Hilasan ko nimo kay og di ka mahawa. Aw. Ako ang hawa dinhi. Nagtuo siguro ka og magpakita pa ko nimo dinhi. Na ihawang iro. Ihawang iro. Hilasan uri ko nimo. Sunuga. Kay imo man. Hilasan uri ko nimo ha. Mura kag sikinsa. Dagway nimo. Agtarungon ka, baka man yun langi hinuunsos, Ginoo ko. Ambot lang. Dito, agkaburido imong utok kay way tagay. Tagay dito. Ato dito, laag dito mas kinasa.
Tagay dito, patay dito tagay. Para pagka hubog ang panuway, makulatahan. Ay kapag ko ana, sukol ko bitaw. Sukol ko ha. Agilasan iroy kanimo. Pagkaguba na ng motor, pangayo din ka para kuan. Unya. Sige ra, lakaw kauban sa barkada, puro rat tagay. Hilasan uri ko nimo, ay ko paghilas-hilasi. Kaanad ka lang. Ug diri ta pirmi mag-ugot kita. Wa tay dag-anan diring dapita. Putang ina. Lagot ning istayla, kinabuhia. Ay ko pag lasan ko. Palayas, dili aglayas. Puri gaba. Kung diri dapita, mamatay kitag dali diring dapita, kining istayla. Di ni mao nga kung gipangita nga kinabuhi. Mo nang kilasan ko. Gasipok ang akong utok. Buang bitaw! Ug mabuang ko. Patyon ta ka? Anad ka animala ka? Angay nani niya. Biyaan. Guys, ako nang nahipos ang akong mga sanina nga dalhonon. Di ana dani sa malita, naapod sa dani sa bag niya, ang uban bag nga akong gamiton matag adlaw, nasulod na sad nako diri. Nya magdala ko daning kuan beauty products nga akong gi-endorse kay every time nga mo kuan ko video para sa beauty products na ako'y ma-video. Nya kani dani uban sanina, di na ako madala dani kay tama na siguro guys. Mas maay sigurong mag-desisyon ta karon nga sa pagkakaron kay para mahibaw-an nato kung unsa jud ang atong dangatan dani sa atong kinabuhi, no? Kay murag di na maayo man. Kanunay na lang ingon ani. Noon agtuyok akong hunahuna kay gusto na ko nga agplaster na ko kay anam na tagkatigwang, pero siguro mausad siguro ni ang time nga tama na, no? Kaya di man siya mulakaw, ako ang mo lakaw. Ya si Mio, pangitaan pa nila ko paagi kung asa nila ko ibilin, kaya di ni siya pwede diri. Kay kahibaw na siguro jud mo guys kung saang sitwasyon. Nakoy mga dalang mga sanina, gani na apay uban nga gusto na ko dalhon, di na ko madala. Kay murag nagkagrabe na. Dugay ra nako ni gihuna-huna. Niya karon buo na ang akong desisyon. Ako na ning gipanghipos dani ang uban sanina. Ambot lang og unsa ni dani. Agkaanugon baya gid ko, pero unsaon taman di na. Kay ag-anam nagkagrabe. Ag-anam nagkagrabe. Murag grabe na. Ako siyang gignan nga siya ang layas. Di man mo layas. Ako ang maglakaw. Ako ang maglakaw. Ang taha. Kay di na ni maayo. Tanan. Grabe na akong sakripisyo, pero ibaliwala ra. Ibaliwala ra. Kay ang gusto niya, gusto dayon niya. Oh. Di na pwede sa ako Di na pwede sa ako Kay alit na ni Mibe. Down na ako mayo ha. Di na pwede karon. Pag-diskarte ta nga mabuhi ta. Imbis nga agka-plaster na hinuon, agka-maayo na hinuon ang pagpuyo, naapod sad babag sa kinabuhi. Babag. Di lang kay babag, pabugat pa.
mas maayo nang magpuyo sa siguro ko sa ako lang, ako ra isa nga way dagan alingasa. Galabad akong ulo. Abang na lang mo guys. Wa ko'y tumong kung asa paingon. Pero ako mabuhi man ko maskin asa ko magpaingon. Maskin asa ko magpaingon. Kabalo ko mag-diskarte. Grabe. Napaso. Grabe kainit kayo. Oh my God. Mio. Ayaw lihok ako, Mio, ha? Tumba ang gasolina. Grabe. Napaso. Grabe kainit kayo. Oh my God. Hurot ang gasolina, guys. Nandiyan, kaya wala na buling, oh. Dira, gamay ra. Wala na abot na diri sa pikas. Grabe. Saka.
Pwede nga ma. Kuan ka dili. Biyak ka. Grabe. Pasok ni Aba. Miyo ay lihok niyo ha. Hapit na ta sa kalsada miyo. Dani ramang good guys ang danlog kaayo. Slide. Grabe kasakit kaayo. Kung tiil oh. Ano ni? Paso. Oh, may pabagpang ko ato na. Nagkang gwapo kayo. Ito, gituwing mag... Tiyata ito. Ano pa? Eh! Yes, gusto mo malagan. Bago man ni siya ang last year. Mugya po ni siya? Oo, magpo, parang kasi driver, magpo. Ito sa isa ganyan. Kauna. Ulo ah. Ito ito. Tagpila ni siya? 70. Isa ba yun ka rice? Halang-halang guys. Dili na ta makaon sa gawas. Diyan ako sa hagna. Wala ko ka video kay grabe kaayo ka daghan sa dala. Kani siya medyo bugat ni siya. Kaya naman dani mga sabon niya. Katong mga gamit sa ha? Pwede na sa sulod. Pwede na diri sa sulod. Sige. Diretso na gawas din dito daw? Sige. Ako lang sa anidalbon. Arita sa sulod kay para social pud gamay. Lah, welcome ka. Aircon, bugnaw kaayo.
Naon sa day, dam? Gidugangan. Hala, mabusog ikay ko. Maayo ani, gidugangan. Lagi. La, salamat kaayo. Salamat kaayo. Oh. Na inyong royal? Royal na lang din ako, madam. Picture ko ni mo. Favor. Salamat kaayo. Picture and pa-picture. Sa araw ba ito? Oh, kana. At dara ka na isa. Picture. Dara. Picture. Mga vlogger. Uy, nawa man. Kana. Okay. Oh. La, salamat kay madam. Video ko. Dili inyo ha? Ano nila ko gulay. Dinhi. Oh, sige. Sikat na pa ko vlog. Mauwaw sa tagsikat. Ay, salamat. Ha? Hindi sa mga. Sa Misamis Oriental. Ano, abot ka rin ni? Oo, karon pa. Ano ba daw? Lawa, promise. Mo pa may pagdunggo di ka. Maya Mia. Maya Mia. Oo. La, salamat kaayo. Si Madam guys, diri sa kuan public market. Kaming duha. Asa na ba to? Yato bang kana. Oh, di aming duha. Please ay madam. Okay. Yes guys, karon pa ko nakaabot gikan sa Balingwan. Okay, bye-bye. Bye. Salamat kayo. Salamat. Naay kuan guys. Followers si madam. Nagpa-picture si madam. Kuha na kong kanon. Natutanan? Ha? Palatig mo ka na tayo. Hi. Na mga pa guys. Kaya wala mo ko'y pamahaw. Di bali akong pamahaw kuan nga ra. Itong noodles daw kuan. Fita. Mahal. Sige. Salamat. Oh, salamat. Sa alas alauna nagdunggo sa kuan hagna Sama, ang kagayan? Balingwan. Biya kamigin ka. Balingwan kamigin hagna. Kuhan mo na, saan ka itong bakuha na? Daton, unahan. Kaya na iskina. Daraya, Kajut sa iya, ha. Lagi? Anak, lagay ni dia kumsut, unahan. Unahan pa. Salamat ya, ha. Salamat po.
Diya diri akong igagaw, guys. Si Iting. Dagan kayo. Gimulis. Dimulis. Imuha na tanan. Oh, ako gini kargahon pa dong dito. Ada si Jinjin. Na. Si GR Aman. To ka na gikuha sa taglaran pa sa. Nagkuan siya na masayro siya. Daan ko ko. Di ako karon sa luway. Daan ko Haggard na kaay ko, grabe kayo. Pautangan jud ko mo karon. Nayawa. Dali na ka na basta diya. Hello guys. Welcome Miami. Nani siya vlog, ang yang vlog dani. Kulitog vlog. Kulitog na. Hi guys, good morning. Wala jud ko'y tarong katulog kagabi. Naguna-una ko ni Mio. Yan, nagpicture man lagi akong manghod. Nga si Lilin, kay to aman sa iyagi. Bilin ako si Mio. To ara si Mio sa gawas. Nya murag naghinuktok si Mio. Mao nang daghan sad kayo nag-comment nga ipakuha si Mio. Nya maghunahuna pa ko dani og unsay maayo jud. Nya naapod sad nang gi-comment daghan kaayo nga kana ang sumo na. Sige balik-balik sa content nga away, layas, balik, away, layas. Ang uban na ay nangabuang nag-comment sa way tunong unya pag akong na-replyan nasuko. Oh, hilom oy, sumoy mo content mura pud kag giango-ango. Oh, akong gi-replyan nasuko kani si Mamoy Kiso. Oh. Ay pagkasuko kung agka-replyan ka sa imong comment, naaman mo'y katungod nga mag-comment, naapod sad mi katungod nga mo reply. Oh, di ba? Mag-iundayin mo nga paluma-luma ka ag content unya masuko. Oh. Ay pag-comment sa di mao kay para dili ka agkabaslan. Kay pagkabaslan nimo agkasuko ka man. Mura ka maggiango-ango, ako giango-ango, ikaw mo giango-ango. Bitaw guys, so ako kakatulog niya karon sayo ko maglakaw. Kay na ako'y adtuon, abang-abang lang mo kung unsay mga kaganapan. Kagahapon gusto yun ako dalhon si Mio. Nya kagahapon lagi paglukat pud sad nako. Nangita magkuan kana ang veterinarian certificate. Daw ang katong iyang record book sa vaccine na naman noon wa man ni problema. Kani nya dato din pud sad sa PPE magkuha pa sa dadto dayon record kay para pag abot sagna mo'y ipakita kay kung walay requirements basin pag abot sagna mabilin si Mio nya mao to nga wa man ko nakakuha daan nya nakalukat na kog ticket mao to nga nagpadayon na lang jud ko diri nya dahil nagiga comment nga luoy kay si Mio masin ako wa ko kakatulog kagabi nakatagpilaw na kamata putol-putol akong katulog kay gahuna-una ko ni Mio kay naa sa picture sa akong manghod nga tora si Mio sa gawas nya grabe ka ay ka luoy tan-awon ang picture mo to nga wow katulog nakahila ko nga nagtan-aw ni Mio mga previous niya nga picture daw katupod sad gi-post ako manghod nya karon lagi na ako'y lakaw pud sad karon buntag. Guys, paingon ako sa akong tuyo karon. Abangan lang ninyo kung asa ko makapaingon karon kay happy kaayo ko kay naay nagpadala sa blessing para kang Mio. Thank you so much Madam Joy sa imuhang blessing nga gi-share sa ako sa amo ni Mio. Daghan kaayong salamat. Basta abangan lang ninyo guys. Baklay na lang ko paingon dito sa kuan iskina. Kay murag taud-taud naman dani wala may sakyanan. Pasalamat pud ko sa akong mga igagaw kay
agkawala pud sad ang akong problema kay grabe kaayo makatawa sila. Naindog o. Nya kay wa may sakyanan gikan sa lubok. Naay mga tricab nag-agi pero di man pamasayro pa ingon sa Tagbilaran. So dito ko sa iskina kay para dali ra ko makasakay kay naa may mga sakyanan gikan sa Ubay. Tagbilaran ka? Diyan ako diri sa iskina, diri ko maghulat sa sakyanan paingon sa Tagbilaran. Nanay bus. Sakay taani guys. Dagan. Guys, diyan ako diri sa Tagbilaran Terminal. Kagahapon na lugar, walay tao diha. Taganas mamagapon diha. Nya. Na ang motor diha. Oh. Di unsa ang motor? Oh. Oo nya ngano nag-inman siya nga agpangay siya sa kuan kay para ipaayos sa motor. Nya ngano nagamit man lagi ang motor. Naay naganha day gi ayo ang motor. Gapon pa lugar sa buntag walay tao diha. Gapon pa gani. Guys, di ako diri sa Kalapi kay akong gitan-aw ang akong maabangan. Unya pag-abot na ako diri, nag-ingon na pod nga dili na lang kuno dayunan pagpaabang. Karon nagkagubot-gubot na hinuon ang akong hunahuna. Ambot og unsaon na ninako. Kay nag-ingon naman pod sad nga dili padayunan og abang. Nya wa na akong hunahuna nagkalanrakas na sad maayo. Abi na kog pagkaabang nako diri. So, wala tayo mahimo. Wala maabangan diri dapit ya. Mga ano? Boarding house or balay. Kato bang atong silinahan daw? Wala gi-cancel man. Cancel? Kani ko bawal. Nasa ka? Ha? Mindanao. Kato unta dato lagi nga kay gi-cancel man. Nayon man nga di na paabangan. Di na lang kunog dayon nun pagpaabang. Kay kung kuan nakahibaw pa day ko nga i-cancel di na lang kung untag anha diri. Wala naman. Tingin na pito Baiso. Baiso. Diyan ako diri sa merkado sa Kalapi. Sayang kaayo dadto kay nindot baya sa bunta. Pero kay gi-cancel man. Wa tay mahimo. Mo nang karon nagkalanrakas ang akong una-una. Timing kay nanay pas. Guys, diyan ako sa Dao Terminal. Walay nahimo sa akong lakaw. Daghan kaayo babag. Daw napod sa nag-ingon ngano kuno mulayas ko nga ako man tong puder. Sa tinuod lang gusto ko nga mag-inusara. Pero nakita na ako sa akong mga plano daghan kaayo babag. Mao nang karon mag-uli na lang siguro ko. Balay pusad nga akong abangan unta. Wala. Cancel. Wala sila nagpaabang.
wala na gidayon pagpaabang mao nang karon muli na lang ko. Bahala nagdaghan kayo mag-ingon nga ni lakaw, nilaya, sumol, paminahon, sumol, tan-awon, balik-balik. Mao nang karon muli ko. Wala sila mahimo kung muli ko. Kay tungod na pud sad kang Mio, kay naluoy ko ni Mio. Ug daghan kayong salamat sa tanan-tanan nga mga nag-comment. Tanan-tanan daghan kayong salamat jud. Ug daghan kayong salamat Ate Joy Berg sa imong blessing, sa imong advice. Daghan kayong salamat. Mao nang karon maglukat na lang ko sa ticket. Kay si Mio pud sad nagul kay ko kang Mio. Bahala nagdaghan kay basher, daghan kayo nasad mag-ingon nga away balik sa tinuod lang guys. Ang akong purpose diri gusto ko mag-inusara pero daghan kaayo baba. Yan naluoy pud sad ko ni Mio. Madam Pinay Beauty, thank you so much sa imuhang advice sa ako. Sa tanan mga nag-comment regarding sa kang Mio, daghan kayong salamat. Mao nang karon guys, mulukat na lang kog ticket, mupauli na lang ko, bahala ng mga istorya sa ako Ni mo madam oy na unsa. Ikakita ko ni Mario maubog. Grabe, updated kay ka madam. Salamat jud kay gatan-aw jud ka. Afternoon. Yang idol si Mario. 30 lang siya. Idol yung si Mario dam. Oh, yes, idol na dam din na lang. Ako ay. Bitaw guys, thank you so much kay gatan-aw jud si madam sa mga video. Tira man ka mga sa sabaw. Oh, pwede na. Oh, libre sabaw ari guys. Guys, libre sabaw. Yes, guys. Oh. Magana mo diri sa terminal Dao. Para diri o kan madam. Yeah. Kani nga kalendarya. Yes. Baka ko si madam. Hello po. Yang idol si Mario, yang gipangita si Mario, ewa man si Mario. Oh, three Charles Cuisine. Yes, Oh, three sa Charles. ganahan guys. Welcome mo here. Oh, diri sa kuan. Oh, sa Dao Pagdularan, Terminal. Dao Terminal. City. Mabuhay. Nagtrabaho sa SM? Yes, nagdagan taga ICM diri guys. Oh, Wala mas Mario nila ron doy. ano sila? Guys, ang ato sudan, ginaling nya with free sabaw. Init kayo ang sabaw. Kaon pa. Uy, vlog. Vlog ba yari si madam oh? Salamat pud mo pa. Ina ba? Sige, istorya ni madam. O tininood ni si madam. Na namang vlog siya ba? Guys, nahuman ako kaon, mag-CR ko karon kay kaion ko. Nya paingon dayon ko karon maglukat sa ticket. Nya dili ta manghi kay na may CR diri sa ubos. Pila ang panghi ate? 5. Ate pwede dani sa nako ni ibutang? Ako ang kani. Oh, 5 da. 5 ang pangihi. Hi, madam. Daradam. Saan mga mangyari? Dani ako sa laki. Laki man ko. Laki man ko. Dani ako sa laki ng guys. Siguro ko ang dami tao. Hindi ko matindog ha. Dili ako sa sulod. Pwede dani tim? Ha? Nay ba bakante dani? Ako dito kay. Nindot ang mga CR dili kay limpyo. Ginaatiman jud. Gani karon na ay naglimpyo. Salamat Dan. Madam, ako ng kaon. Salamat kayo ha. Ha, oh, sige. Subscribe din ako sa akin mo. Hala, salamat kayo. Salamat kayo ha. Thank you. Salamat. Arin nyo ha. Hadla. Sahad na oh. Subscribe din ba kita nito? Gani, salamat. Sige, kuha rin mo. Sige, kanal. Subscribe mo yun. Lagi. Hala, salamat kayo Correct, ya. Ha? Correct. Sa Facebook na ko ni-upload.
Arin ako. Salamat. Nay nakailag guys, si Kuya tagahagna sila si yang asad asawa daw si Madam Moy. Kanunay magtan-aw sa ako sa akong YouTube channel. Daghang kay salamat. Karon mo ato ko dito sa Ikitan kay maglutak na ko kay para makauli na dahil ko unya ambot og unsa oras ang biyahe. Thank you so much sa inyong tanan daghan kay salamat. Tagbilaran na may ako na biyahan.